everyone. Share sana ako mga igsoon ha. Shout out 5 viewers this time. Kumusta? Ako sang i-share sa ato ang sa akong wall igsoon. Praise God. Kumusta mo na mga igsoon? Okay. So, done sharing mga kaigsoon na, no? So, again, mabungahong kapuno na itong tanan. Live na mga igsoon. Ganina medyo busy ta, pero karon salamat sa Ginoo kay tagaan taghigayon. Kumusta mo diha? Nag-aampo kanunay nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas unya duol tas Ginoo uhaw sa Ginoo kanunay. Kaya ako na ning balik-balik igsoon magunsa man ng naa nato tanan kwarta bahandi gugma sa ato ang pamilya pero layo tas Ginoo. Sayang gyapon tanan no kay at the end of the day kaning atong relasyon sa Ginoo mao ni makighusay sa katapusang hukom igsoon. Amen. Praise God. So ang shout out na ng mga viewers diano from Luzon, Visayas and Mindanao. Mga especially mga OFW, mga naka-permanent resident sa lain-lain kanasuran, shout out ninyo. Mga seaman, mga seafarer, tanan-tanan nga naa sa nang ibang bansa ba no? Namosong prayer kanunay kabalo na mo ana mga kaigsuonan, no? And akong gi-shout out ang tanan ang mga lain-laing ahensya sa gobyerno ba nga mga followers nato, mga avid followers and viewers nato mga igsoon, no? Bisan pa man sa katong ato ang gibian nga page igsoon kay na-restricta ang mabungahong Kristohanon. 221,000 followers, grabe kadaghan nindot, mamalhin to diri igsoon sa atong new page nga mabungahong Kristohanon 2.0 kay diri na ta mag-live kanunay kay wa man tag restrict diri, no? So again shout out no sa 221,000 followers sa mabungahong Kristohanon nga katong page before nato ba lahi man ni mabungahong Kristohanon 2.0 tungod kay gi-restrict man ta didto no. Di man nato ni hawak ang Facebook igsoon no. So na-restrict ta didto kay natay mga na-violate nga gi-post ba. Dili gud sala pero lahi man ning di man nato kontrolado ning mita no. So ang importante igsoon nagpadayon gihapon ang pagpamalandong nato sa pulong sa Ginoo ani nga new page nato nga mabungahong Kristohanon 2.0. That is why I just want to encourage everyone to invite your friends and loved ones and followers ninyo to follow our new page mabungahong Kristohanon 2.0 ngano man aron madasig sad sila aron kani man gumpulong sa Ginoo maghatag na tug paglaom, maghatag na tug giya no, maghatag na tug comfort kung naglibog ta, maghatag na tug kalinaw, maghatag na tug kalipay. Amen. So again shout out sa ako ang mga higala nga mga kapulisan, ako mga classmate, ang among hepe diri si Chief Ambas among station Clarin Police Station, tanan nga mga PNP personnel diri sa among Clarin Police Station, shout out ninyo mga sir. Dili lang nako tagsaon na kay dali sad ko ani after this na pa ko imunig sa no. So shout out nako ang Cebu City Jail no, shout out nako ang tanang mga jail officer diha, mga warden. Salamat sa makanunay paghatag ninyo namo og higayon nga mosulod diha aron muwali, aron among dalhon ang ngalan ni Kristo sa sulod no. Thank you kayo again ang sa BGMP sa Cebu City Jail. Unya ako mong gi-shout out akong team from Living Water Christian Fellowship. Shout out tanan nga mga brad nako diha nga kauban ako nga mosulod
sa bahay ni Kuya sa Cebu City Jail nga mga gikan sa diha mga piniriso man ni kasagaran kauban sa nako no nga mga gibag-o sa Ginoo ba nga bunga sad sa nagsigi og wali sa prisuhan. Nya mao na nga sila nga kanhi naminaw ra sulod sa prisuhan karon ning uban na nako namo uban mi nga muwali sa prisuhan na. Grabe ka milagrosong Ginoo no. Akong shout out day ako mga brada sulod sa Silda no sa bahay ni Kuya sila Brad Arish, Brad salute padayon pag pangalagad sa Ginoo pagpagamit sa Ginoo. Shout out Brad Aris, shout out nako sila si Brad Mago, Brad Ibang, o katong kuan si Brad Ado di ay shout out Brad Jao, and then also to Brad Kenneth tanan mga brad nako di alunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo tanang mga worship team da member shout out no padayon taga-Abanti dili makapugong ang silda ang prisuhan kung ang Ginoo mo bless ninyo, kung ang Ginoo mo hatag ninyo og paglaom hayag nga ugma dili kapungan ng Ginoo. Samtang nay kinabuhi na patay gininhawa, nagkinabuhi pataw nakaginhawa pata, nag-enjoy pata sa libreng gininhawa mga brad na ay paglaom sa Ginoo. Amen. So no mao na no tanan Luzon, Visayas, and Mindanao tanang nagtan-aw shout out. Anyway, so wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel, ang link nasa caption aning live nya. After this ako ni siyang i-download kay 30 days raman ang tagal na to sa Facebook igsoon. After 30 days, automatically kaning live na to ma-delete ni siya. So, para dili ni mawala atong live, every time nga mag-live ta, after this, ako na siyang i-download niya. Akong i-upload sa to ang page nga Mabungahong Kristohanon kay kita ta didto gihapon. Amen. So again, ang link sa ato ang YouTube channel na sa YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon naa sa caption ani nga live na to. Free to subscribe. And before we start, I just want to remind everyone again and again to always mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila nga nag-live ta kayang uban na itong mga followers igsoon sa Mabungahong Kristohanon wala kabalo nga diri na ta mag-live sa Mabungahong Kristohanon 2.0 no. So please mention your friends and loved ones in the comment section, and you can also type at followers at highlights everyone. Ang pinakanindot i-share na to kung na may mga speaker niya itong ilanog igsoon para sa kimayaan sa Ginoo ni. Unya nindot niya itong topic karon igsoon kay about ni sa relasyon sa ginikanan ngadto sa ilang anak no kay yes ingon sila nga lahi ang generation karon grabe na kadautan, grabe na ka-wild tungod sa social media. Grabe na kadautan ang mga generation daw karon mga kabatanunan, pero para nako igsoon depende na sa paggiya sa ginikanan pud, depende na sa pagmatuto no, depende na sa sa tawag na pagdisiplina sa ginikanan no. Kay ang una nga education kay diri man sa family good no. So kay kung ang uban moingon ang uban nga lahi na ang generation karon, pero nakoy nakita ron daghang mga batan-on igsoon nga mga buutan kayo masinugtanon sa ginikanan ngano man kay maayo ang pagtudlo pagmatuto sa ginikanan. Amen. So mao na tong topic karon nindot ni. Okay? So again, kay baluan yung mga higala diha igsoon, yung mga friends and loved ones kay nag-live na ta karon. Amen. So before we proceed, let's pray atong i-welcome ang presence ni Lord kay mag-start na ta igsoon mining sayo, no? So atong i-invite ang Holy Spirit kay siya mo gid atong gisaligan, no? Bisag unsa to ka bright igsoon ka smart ka malamon ining kalibutan bisan pag with highest honor ta, di nato basta-basta matugkad ang pulong sa Ginoo gamit sa atong inutok nga kaalam nga kalibutanon. We need the guidance of the Holy Spirit. We need heavenly wisdom for us to interpret deeply masalawom niya atong makuha ang mensahe sa Ginoo. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you Lord for another blessed opportunity. Salamat sa laing higayon nga imong gihatag kanamo. Mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong Ginoo. Apan sa dili pa mi magpadayon sa unahan, palihog susiya mong kasing-kasing. Limpyohi mi, hinlui mi, kay nasayod kami, nga balaan kayo ni imong pulong. Himoming takos, himoming angayan, mamate, magisgot sa imong pulong Ginoo. According to your word in John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo nga among gisgutan. So Lord God, hinlui mi. Kung naay mga butang sa among sulod nga mahinungdan nga dili makapenetrate ang imong pulong or dili mo tuhop ang imong pulong Ginoo. Kuha kini Ginoo, limpyohi mi, hinlui mi. Unya tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, kasing-kasing anda mo sunod sa imong pulong. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Among gi-invite ka Jesus, among gi-invite imong Holy Spirit nga muhatag na mo giya og lamdag
Ikaw lamang among gipataas, Lord. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, simbahan, but we lift up only the name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So Lord, ako nagaampo usab nga ikaw magapanalangin sa tanang viewers. Tanan nga makadungog ani nakakita karon ug sa mag-replay ani unya Ginoo. Bisan asa maabot ni nga video Ginoo kani nga live. Ako nagaampong ang tanan nga magtan-aw ni imong panalanginan. Imuhang tagbuon ilang panginahanglan. Ipabati ang imong gahom, imong dihog, imong presensya samtang mamati mi sa imong pulong. Holy Spirit, imuhang panahon. This is your moment. Let your will be done. Mao kini ang among pag-ampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. So with this time we have 48 viewers. Okay. Inom sa tagkuan. Ginama ni sa kong asawa, tangad ba tanglad kay ila mo. Unya olimonsito kay herbal lagi ko no, anak man ta, no? Okay? So let's start. Okay? Again, please mention your friends and loved ones here in the comment section. And pasensya lang, wako ko mag-shout out igsoon kay nagdali sad ko ba, no? So atong i-share ni atong live, no? Salamat sa inyong higayon nga inyong gihatag igsoon. Actually wala mo ni hatag higayon ako, ning hatag mo karon og higayon sa Ginoo. Amen. So let's start. Text 2. Diri sa Panultihon 19:18. Okay? Ingon si Haring Solomon. According to the some preachers or mga Bible scholar, ingon sila, Solomon is the wisest king in the Bible. Okay? So ingon si Solomon igsoon sa Panultihon 19:18. Paminaw mo. Mga ginikanan, paminaw mo. Pantuna ang imong mga anak samtang batanon pa sila ug dali pang mosabot. Kay kun dili nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Again, paminaw mo, listen carefully to all of the parents who are watching this time. Unya ako mong gi-encourage igsoon nga inyo ning i-share sa inyong live. Sa inyong wall. Labi na daghan mo mga friends nga mga ginikanan kay dapat na nilang madunggan. Kay delikado ang mga kabatanunan karon kung dili matunong masakto ang atong paggiya, pagpanton. Okay? Again, mga ginikanan, paminaw mo unya. Gusto ko nga inyo ning i-share pod kaning live sa mga ginikanan nga mga friends ninyo. Ingon diri ang Panultihon 19:18. Pantuna ang imong mga anak samtang batanon pa sila ug dali pang mosabot. Kay kun dili nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon or sa ilang ugma, ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Nining taknaa sa kahaponon igsoon. Atong nadungog igsoon ang usa ka pagpahinumdom ni Solomon alang sa mga ginikanan. Niingon siya diri nga ang atong mga anak kinahanglan ato daw pantunon samtang batanon pa sila. Kay ako na ning gibalik-balik samtang bata pa na, matudluan pa na. No? Ang bata igsoon madali-dali pa nato na sama sa kahoy igsoon nga kanang linghod pa bitaw or kahoy ba nga dili pa siya kana bitong karaan nga kahoy, no? Kanang bag-o pa nga na kahoy ba kabantay mo mabawbawog pa nimo siya pero bawga ng kahoy nga dako kay punuan di ka kabawog kay nanggungis na. The same sa ni sa bata or batanon. Samtang bata pa sila igsoon. Kinahanglan ato daw silang pantunon. Kastiguhon, disiplinahon. Kung mahimo, kung makasala, bunalan. Amen? Ngano man. Kay, kuha ni siya, maayo ni natong himuon kay bata pa sila ug dali pang musabot, no? Wala pa yung mga prinsipyo sila ba, no? Wala pa sila yung mga doktrina. Kay kung imong badlungon ang dagko na, wala ikaw may tubagon pa kana, balikason pa ta ngano man. Di na madaig son. So, samtang bata pa, kinanglan atong giyahan matutuon ipaduol nato sa Ginoo. Kay ngano man musabot pa man sila, no? Dali pa sila makasabot or matudluan pa, no? Mada pa ba? Di naman mada ng tigulang na. Kay kung dili daw, tanawa. Kay kung dili nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Kung dili daw nato pantunon, bunalan, kastiguhon, disiplinahon ang atong mga anak kung nakasala, sama ra nga ato silang gitabangan nga madaot ang ilang kaugalingon, no? Murag ning escort na nila ba padulong sa kalaglagan or ato silang gihatod
ngadto sa ngit-ngit nga kaugmaon nila. Kaya nga naman, labi na mga ginikanan nga kabalo ka nga imong anak nakasala, kay balo ka nga imong anak ang iyang gibuhat dili maayo, ayaw na paugmai, i-approach ang bata in a gentle way. Pasabda kung mahimo, pantuna na siya, no? Kastigwa, bunali kung mahimo, igsuon, basta lang makaamgo sa iyang sala. Nga naman, samtang bata pa, kay musagot pa na, no? Sama sa kong gingon, wala pa na yung mga doktrina or prinsipyo. Wala pa na yung mga baruganan diya, kay bata pa man na, no? Giyahanan, tudluanan, mabitang bata pa. Kinahanglan pa nag-nurture sa mga maguwang or sa mga ginikanan. So, samtang bata pa, ang atong mga anak, ayaw sayangi ang panahon kundili, ato silang amumahon sa isip mga ginikanan. Kay gipiyal na ang atong mga anak kanato. No? So, accountable sad ta kung unsay may tabo sa atong mga anak. Grasya na, gasa na sa Ginoo. No? So now, paminaw mga igsoon kay importante kay ni. Now, unya, ako pong pahimangno sa mga ginikanan, paminaw mo. Look at me mga ginikanan, akong balik ko ni. Kita po nga nagpanton sa atong mga anak. Kita nga nagmatuto sa atong mga anak. Kita nga namadlong sa atong mga kaanakan. Kita nga naggiya sa atong mga kaanakan, unas tanan mga ginikanan, tanawa ko. Dapat kita maayong ehemplo nila. Dapat atong kinabuhi maayong sulundo nila. Dapat atong kinabuhi panalangin nila. Kay sultian ko kamo igsoon, paminaw mo. Daghan ko kayo kog nakita nga mga pamilya nga ingani karon kay ingon nga ako igsoon kabalo na mo usa ko sa one of the motivational speaker. Daghan na kay higayon nga nag speech ko or nag-share ko sa pulong sa Ginoo or na ako'y mga mensahe ngadto sa mga ginikanan, speaker ko nila sa mga, basta, daghan kay mga event nga speaker ko niya, pamilya, about anak niya. Daghan kay kog nakita nga mga kabatanunan nga, bisan gipahingmangnuan na sa ilang ginikanan, wa ming sugot, wala mi tuman sa pahimangno sa ilang mga ginikanan. Nga naman, ang ilang mga ginikanan, mga badlungon pod, ang ilang mga ginikanan, palahubog pod, ang ilang mga ginikanan, mga nalulong sa makadaot nga bisyo, ang ilang mga ginikanan, mga sugarol, mga buluyagon, ang kinabuhi, unsaon pagsunod sa mga anak, labi na atong anak, bright, na honor sa eskwelahan, di na basta-basta mutuo na to, kung ang atong kinabuhi, labaw pang badlungon, labaw pang salawayon. So, that is why parents, ako mong gi-remind this afternoon, kita nga mugiya sa atong mga anak, kita nga mudala sa atong mga anak padulong sa hayag nila nga ugma. Unas tanan, kinahanglan maayo tang ihimplo nila. Kay sao nila pagsunod nato nga kita badlungon pong dako. Amen. Mao na dapat igsuon, no? Labi na mga Kristiyanon, paminaw mo. Tanan ni no, general ni tanan ni nga mga ginikanan, apil ani ang mga lagad sa Ginoo, paminaw mo igsuon. Labi na mga pastor, mga preacher nga nagtanaw. Mao ni bantay. Ako mangutana ko ninyo, kumusta ang inyong quality time, mga preacher, mga lagad sa Ginoo sa inyong anak? Namoy ministry, praise God. Kabantay mo daghan kay mga anak ug pastor. Badlungon, usa ko nga madlungon. Ngano man na? Kay ang mga ginikanan nga mga pastor, wala kayo'y panahon sa ilang anak. Busy kay sa pagwali, busy sa ministry. Busy kay sa Bible study, busy kay sa kinabuhi sa ubang tao, pero nakalimot sila nga na sila'y anak nga amumahon at imanon. Sa dangang anak, mangita sa presensya sa ilang mama, iyang papa, wala sila kay nag-Bible study, wala sila kay nag-service, wala sila kay nag-evangelism, wala sila kay nasimbahan. No? Paminaw mo, mga magwali diha. Parihan ako, no? Ay kumpiyansa ng ministry. Timaning ang unang ministry nimo imong anak. Kay daghan kay kog nakita nga mga anak sa pastor, anak og mga pastora, mga badlungon, adik-adik naninda pagsyabo. Sa tinuod lang bisan karon igsoon daghang mga pastor nga dili pa Kristohanon ilang mga anak, no? Kay ngano man, kuwang og time usa sa rason. Kuwang og panahon. Nay panahon nga mga anak mangita sa ilang papa, ilang mama, wala kay busy sa ministry. Bantayin igsoon again, ministry, our first ministry is our family, our sons and daughters, our children. No? Basin ba og busy kay tanang ministry na to di wali-wali unya kumusta tong anak? Ato bang nahatag ang time, ang quality time nga para nila? Ato ba silang natarong og pasunod, matuto, disiplina amuma? Basin maayo lang ta mo disiplina, maayo lang ta mo madlong sa uban nga mga bata, mga anak sa mga membro nato. Pero ang atong kaugalingong mga anak, wala nato na panton, wala nato na matuto og maayo. Ako ning gi-share igsoon paminaw mga lagad sa Ginoo kay daghan kog nakita nga mga anak o pastor, nga mga badlungon.
Kay ang ilaha dayang amahan ginikanan akong ginterview. Walay time kay silang anak kay busy kay sa ministry. Bantayan na igsoon. Bantayan na again atong pamilya may unang ministry. Samtang bata pa imatuto nato. Ako igsoon honestly di lang ko ingon nga mandaot sa akong papa akong ginikanan. Pero ako ning gi-share igsoon kay appeal ko. Nganong to be honest lang no? Kay bawo man ang ubang mga igsoon ako anin ako igsoong pastor, mga kay bawo sila. Igsoon nganong niagi ko adik-adik. Nganong nahimo kong banggiitang adik-adik sa mong lugar. No, anak kong pastor. Usa sa rason igsoon kay nangita ko og kana bitong quality time sa ako ang ginikanan labi na sa akong papa. Ang papa igsoon sikat kay nang magwali. Pero wala ko hard feelings kay ang tanan na may katuyuan ang Ginoo. Pero nalang ko nabantayan igsoon nga naay disadvantage ba kana bitong pastor ta lagad tas Ginoo niya busy ra kay tas ministry nakalimot ta sa tong mga anak. Bantayin na igsoon dapat balanse ta, no? Kay nga mga anak na to first ministry na to na tanawa. Naay mga times sa una nga nanginahanglan ko og kana bitong presensya sa akong papa, something ana niya ako kay wapa mo ko kasabot kay nag-adik-adik ko 12 years old pa man. Bata pa kay ko nag-adik-adik so due to curiosity pero naay mga times nga na ako'y gusto ba need nga unsa man diha igsoon pero gusto nako nga nako'y gikinahanglan nga gusto nako ang muhatag akong papa something ana. Nya ako igsoon kay bata pa man ko amo ko kasabot anang mamastor. Nga pastor busy din na no evangelist ko noon sa toy mga kuan sige lakaw bisan asa pirmiwa sa bahay niya ako bata lang night time nga manginahanglan ko so ningabot ang panahon igsoon nga ang akong panahon mas ngadako tuwa sa akong barkada mga adik-adik maong didto ko natakdan ko lesson ni siya tanan nga mga nakit-an ako sa mga failure sa mga amahan mga pamilya mga alagad sa Ginoo nga wala nila nahimo silang anak, nakakuha og leksyon. Mao nang karon kami, nagministry, nagpastor ko. Siguraduhon ginamo ang among panahon sa among anak. Kay usa ko sa nakasinati og ingana bitaw murag dili mayo. But anyway, wala ko gi-blame akong papa igsoon. Gikuhaan ako og leksyon. Pero kung pasultiyon akong tibuok pamilya, busy jud kay na akong papa. Night time nga manginahanglan mi niya, wa siya. So, ngana bitaw so nakamit sad ko og adik-adik nga anak sa pastor nga nagistorya mi. Nya ingon ko nga ngano nga na ang kabrad nga na mao ni ana maupod ang ilahang kasagaran nga tubag is tungod ilang papa, ilang mama busy kay simbahan, ministry nya. Mura bitaw mas gihimong priority ang ubang tao kaysa nila nga anak. Mo hinungdan nga mas nakakuha mi og comfort sa among barkada nga mga palahubog, mga kriminal, mga adik-adik, natakdan mi. Nga na, no? So, mao na mga igsoon nga magbantay ta mga ginikanan, kinahanglan nga naagid tayo gitawag og quality time sa atong mga anak. Ako ning gihimo nga quality time tungod kay time ba nga dili lang mantinil. Quality time it means nga naatay igo nga panahon nga magbanding sa atong anak nga ato silang disiplinahon, amumahon at timanon pantunon. Kanang naatay time ba kanang ato ba silang gipakitaan og gugma gyud. Nya aside from that samas kung giingon na maayo ba pud tang ihimplo samtang nagpanton ta nila naggiya das tong mga anak kay bisag unsaon nato badlong bisag unsaon nato pagpasunod ang atong mga anak kung na sila nakita nato igsoon yes di ta perfect pero kita may gitan-aw sa tong mga anak dili ta perpekto ako dili ko perpekto nga pagkaamahan pero naning kamot ko nga mahimo kong good example sa kong anak kay di man na siya mosunod nako igsoon kung badlungon po ko nga pagkaamahan. Ato niaging adlaw igsoon dito mismo kong asawa sa palengke sa merkado niya. Samtang dito ko sa babaon ako, naghuwat ko sa kong asawa kay nagipalit sa merkado. Dihay tapad nako kanang habal-habal driver bitaw, habal-habal ba. Niya gastorya mi niya ang iyang ihadang kinamagwangan nga anak ko ana graduating college niya. Dako kay gasto. Niya napud siya usa ka college niya. Napud siya high school. Nga na something niya grabe gasto siya nga brad grabe gasto dako kay gasto ana kayo jud kog maayo salamat na lang gani kay
Kaning akong mga anak kay nas pang Ginoo, akong mga anak, mga mutuman, mutuo ginako. Ako siyang giingnan. Tungod manguna Brad, kay ikaw nga pagkaamahan, wa kay bisyo, buutan pug ka. Kay kung badlungon ka Brad, akong giingnan siya. Kaming duha naminaw tong lain nga mga driver. Kay kung badlungon pa ka Brad, do you think nga mutuo na ang imong mga anak nimo dili? Tungod na kay maayo sad kang sulundon. Mao na nga ako mangong nabantayan Igsoon, once kita mga ginikanan, maayo tang sulundon. Labi na makita ang Ginoo nato, no? Maayo tang ehemplo sa atong mga anak. Ang atong mga anak Igsoon maikog na magbinuang. Kay ngano man ilang una-una, grabe akong ginikanan og kayod para manrabaho, para makapa-eskwela nako. Grabe maayo kay buutan kay si mama o si papa nako. Nya mauna nga nganong magbinuang man ko. Mao ba niya akong ikabalos sa ako ang mga ginikanan nga grabe ang ilang pagsakripisyo para nako. Nga wa jud ko ikasaway sa akong ginikanan, mao ba niya akong ikabalos? Something nga na ba, no? So mao na mga igsoon kay in the first place, as what I have said earlier, kita nga mo badlong, kita nga mo giya, kita nga mo matuto, kita nga mo panton, mo disiplina sa atong mga anak. Kita nga mo dala sa atong anak ngadto sa hayag nga ugma ba? No? Aside sa Ginoo, kita may mugiya. Gitan-aw ta una nila. Kumusta atong kinabuhi igsoon? Mayo batang sulundon nila? Good example ba ta? Nahimo ba tang role model as a father, as a mother? Yes, dili ta perpekto pero maulit man igsoon. Uban sa grasya sa Ginoo maningkamot ta nga mahimo tang maayong ehemplo. Kay unsaon nila pagsunod nato kung badlungon ta? Unsaon nila pagtuo nato igsoon nga kadudahan atong binuhatan, di sila musalig nato kay utro pud ta. Mga di ta maayong ehemplo. Amen. Need yun ta nga mahimong good example unas tanan aron mahimo tang effective nga mopanton nila. Kay ingon si Solomon nga apantuna ang imong anak. Kinahanglan nga pantuno nato sila, disiplinahon, kastigohon, bunalan kung makasala ngano man samtang bata pa sila. Kay kung ato na silang badlungon, kung edad 30 na, mga 25 na igsoon, pila na edad na, wa na. Nananay prinsipyo, bright na kayo na, kaya nang eskwela na. Nananay mga doktrina, balihon pata na. Kung sa mga kadiha mamaway, papaway, nagpaka-taka naman kadiha, no? Lahi na naman ulti, musukol na ngano man, tigulang na. Mauna igsoon, bata pa sila. Kinahanglan atong pantunon, disiplinahon, matod pa sa pulong sa Ginoo. Kay mutuo pa sila, maminaw pa sila, og mapasunod pa nato sila. Pero mao lagi na, kita pod nga mopasunod nila, kinahanglan maayo pud tang sulundon. Kay dili gid na sila mutuo og musunod nato kung kita mga ginikanan badlungon, kung kita mga ginikanan dili ta role model as a parents, kung kita mga ginikanan mga bisyoso, lulong sa makadaot nga bisyo, sugarol, unsa may atong kinabuhi igsoon, badlungon, palahubog, magsuka-suka iniguli sa balay, unsaon pagsunod sa atong mga anak ana. Pero hinuon, ang atong mga anak ana matakdan pa nato. Tanawa igsoon, ana po ko example. Sa kadlaw, karong si mana nagkuha ko sa akong anak. Ya dito ko sa akong gidamotor man, ya init kayo katong XR ba. So, ning pasilong ko sa tricycle. Pag pasilong ako sa tricycle, kinay amigo man ako ng tricycle, driver ko, pwede kong sud. Brad, sige, sud rin po, sud ko istorya mi niya. Hanto nagsige may gisgot og bata ba nga pila pa sa patong graduha nga silingan na po nila nasa mga grade 4 Mr. to or yes grade 4 or grade 5 something ana bata pa kayo niya. Imagine na grade 4 or grade 5 if I'm not mistaken, nara nang duha grade 4 or grade 5. Kusog na daw kay manigarilyo, kusog na mo inom, di pa mo soyop ha, di mo soyop, inom raw sigarilyo. Iyang gibadlong daw, unsa man ka bata pa man nimo ni garilyo soyop. Soyop ning sigarilyo soyop magyapon ng sigarilyo soyop aso ba. Inom niya sigarilyo unsa man kana. Kay bawo mo sa gitubag sa bata. Iya, kinsay gitudloy mo na kay bawo mo unsay gitubag sa bata. Akong papa. Kay bata pa ko gipainom na kong papa og tuba. Nya hantod karon niinom na siya. Kabantay mo igsoon no. Disaman nakakaton og inom og sigarilyo ang anak nga 4 year grade 4 or grade 5. Sa iyang amahan nga mo inom og mo sigarilyo. Di ba? Kabantay mo. So unsaon nato pagbadlong sa tong anak nga anak ayaw panigarilyo, ayaw sundog anang uban ron mga bata nga manigarilyo. Anak ayaw og inom ha, ayaw sundog anang ubang mga kabataan ron kusog kay mo sigarilyo, kusog kay mo inom kay mahal kay ng sigarilyo, mahal kay ng inom pero ikaw nga nagbadlong palahubog manigarilyo kay adik-adik pag yun. Do you think tuuhan ka dili? Sundon inong ka. Ingon man na kay ang bata igsoon lahi na.
Ako na ning balik-balik kung ano ang nakikita ng mga bata sa matanda ay tama. Moingon pa ng bata, mamadlong mas papa, mamadlong mas mama, pero kanayang gibadlong ko ba iya lagi nang gibuhat. Lami siguro ng sigarilyo, lami siguro ng inom, lami siguro ng suyo, lami siguro ng sugal no kay naaman perminti magtungit si mama dito apasong papa. Sige madjong apason. Manugal. Nindot siguro nilang gibuhat, di ba? Kabantay mo. Kay kung unsay makita lagi nat sa atong mga anak nato. Tama na kay kita may gi-model nila. That is why paminaw mo mga ginikanan. Dapat mag-set ta good example sa atong mga anak. Aron mahimo tang epektibo nga mo matuto nila. Epektibo nga mo badlong nila. Kay kinahanglan gyud sila nga badlongon. Samtang bata pa. Kay kung di nato sila badlungon, pantunon, samara nga nagtabang tanila sige ngundre kay kung dili daw nato sila pantunon or badlungon disiplinahon or kastiguhon samara nga nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Wow, di ba? Kung di nato sila badlungon, tudluan, pantunon, samara nga ato silang gidaot. Kita may unang nagdaot sa ilang kaugalingon, sa ilang ugma nga mahimo silang future kawatan, future adik-adik, future palahubog, no? Future sa bungiro. Ngano man, kay wa man nato sila badlungan pantuna. Nya aside from that, nganong wa ta tuoy kay utro man puntang badlungon. Mao na igsunduhay da. Kinahanglan kita nga mumadlong, kita nga mutudlo, maayo tang ehemplo ngadto kanila. Amen. Busy kay mo minsan pagbantay mo, apil aning ka busy, no? Akong gi-apil diri ang kanang ka busy kay busy kita usay sa trabaho, sige gukod og kwarta, maayo na. Apan mao ni timan kinahanglan namo is igong panahon, quality time sa inyong mga anak. Kay basin tungod sa inyong kabisi, wala mo na busy sa pagpanton, pag matuto, pag atiman sa inyong mga anak. Ang inyong mga anak lahi pod ang ilang kanunay gikauban dili kamo. Katong mga adik-adik, mga kriminal, palahubog, mga barumbado, matakdan to. Bantayi igsoon. Amen. Bantayi. Mo nay bantayanan nato mga ginikanan kaya samas kung gingon igsoon ang ugma sa atong mga anak nagdepende sad na kung giunsa nato sila pag matuto, giunsa nato sila paggiya, ato ba na silang gibadlong kung makasala. Kung kay bawo ka nga gibuhat sa imong anak igsoon, dili maayo, ayaw pa uyon ni, ayaw pasagdi, kung dili dapat manghilabot ka kay ginikanan ka. Kung kabaw ka nga di na maayo, plano pa lang niladaan nga di maayo, badlunga dayon. Kung mahimo pasakiti, bunali, aron makaamgo nga dili na maayo. Kay kung imo nang pasagdan nga iyang gibuhat dili maayo igsoon, tama ra daw nga imo atong gitabangan sila daot ang ilang kaugalingon. Daghang kayong mga bata karon nga spoiled, no? Ngano man, kay sige hatag, no? Di na maayo pod, sige hatag, no? Ayaw nga na imong anak igsoon kay kadugayan paludhon ta na. Lisod na igsoon. Dapat kontrolado na to sila. Dili kay kita may kontrolon sa tong anak. Tanan nga atong pangayoon. Bisag na kay kahatag. Kung di na maayo, ayaw kahatag. Ayaw pa o yun ni. Kay mas spoiled na. Sagaran na ba sa spoiled? Mga adik-adik na. No? Daghan kong mga kailang nga na igso, no? Kinahanglan nga atong matutuon, pantunon sa pamaagi nga mahimaya ang Ginoo. Amen? Samtang bata pa sila, umutuo pa, matudluan pa, pwede pagiyahan. Kay kung imo nang tudluan, imong matutuon, imong badlungon, imong anak nga 25 na 20 na pataas, nananay doktrina, nananay prinsipyo, di na basta masultian, musukol na nato. Karon kung naamoy mga anak nga bata pa, ihanso na. No? Kung kamo nananaw da mga OFW, hala, sige mong video call, unya pahinumdumi, pahimangnoy, kanunay, labi na labaw tanan sa Ginoo. Kay way laing makabuutan sa itong mga anak ang Ginoo, pasimbaha, ilid paduol sa Ginoo. Aside from that, kinahanglan kita po duol sa Ginoo, lisod po atong dalhon sa Ginoo atong mga anak, pero kita layo sa Ginoo. Wa makita ang Ginoo sa itong kinabuhi. Ang saon pagka tuos ng anak, Papa, mama, ba, simbahon tayo, ikaw, mga demonyo, magaling mo binuhatan, kabantay mo, kita una ato pong ipakita nga duol po tas Ginoo, lisura po kaya ato silang ipaduol sa Ginoo, giyahan ato padung sa Ginoo, kita layo sa Ginoo. Magsugod nato mga ginikanan. Magsugod nato mga ginikanan ang maayong ugma sa atong mga anak aside ni Lord. Kasi Lord di man makita. No? Kita gyud kay kita may mo hands-on, kita may mo bunal. Kita mo panton, mo kastigo, mo disiplina. Kung unsang ugma sa atong mga anak, accountable ta mga ginikanan. Amen. So samtang bata, baka mo mga viewers karon nga namoy mga anak,
ato jud silang disiplinahon kay lahi ang generation karon. Yes, daghan ning ingon nga ang mga kabataan ron grabe na ka wild tungod sa social media. Pero dili na mahitabo sa mga anak nga sakto kayong pagdisiplina sa ilang ginikanan. Sa mga ginikanan nga mga maayong ehemplo, mga panalangin sa ilang mga anak. Kay nga naman, maikog man ang anak magbinuang, labi na makita nila nga buutan kay ilang mga anak. Gawas kung naadyo'y pagkulang ta nga kanang time lagi, no? Kanang lack of time ba sa atong mga anak. Usa na igsuon sa inungdan nga ang atong mga anak mangita og comfort, mangita og kanang gusto nga kabanding, mga adto na nun sila sa atong mga barkada nila nga mga adik-adik or mga palahubog, mga bisyoso. Bantayan na mga igso, no? So again, pahinduman ta mo, unsa man atong gikabisihan mga ginikanan matag adlaw timani nga natay at timanunon atong mga anak. Dapat nagitay quality time with our children. Atong istoryahan may tungod sa Ginoo, sa Bible, pabasa og Bible, tudluan natog ampo or something ingana. Disiplinahon, matutuon, giyahan, samtang magiyahan pa. Samtang matudluan pa, mabadlong og mutuo pa kay bata pa. Amen. Kay kung dili nato na sila pantunon, giyahan, sama ra nga ning tabang ta pagdaot sa ilang ugma. Amen. Uban sa grasya ug tabang sa Ginoo, giyahan nato sila paduol sa Ginoo. And ang pinaka big impact is this: kita nga naggiya, kita nga nagmatuto, kita nga nagpanton, kita nga nagbadlong sa itong mga anak. Unas tanan, maayo sa tang sulundo nila. Maayong ehemplo, good example, role model as a parents, as a mother, or as a father. Kay bisan unsao na to nagbunal sila, kung ikita nga nagbunal, badlungon ta, mabunog na lang na, di na mo tuman nimo. Kay nga naman, utro po kang palahubog nga dako, utro po kang bisyoso, utro po kang badlungon. No? Mga igso nga dapat kita una igsoon. Role model ta. Nakoy na dunggan nga story sa parents igsoon nga kung mag-away daw sila sa ilang mga sayang asawa or bana, di nila padunggon ang ilang anak. Unya, kung mag-away sila magbikil igsoon, iposa nila. Pero inig adto na sa school sa ilang mga anak, mupay tiwaso nila ilang away. Ngano man na? Ingko ngano man? Kay di mi gusto nga makakita og dili maayo nga among anak kay basin masundog mi, di ba? Kabantay mo ingana dapat. Atong ipakita nga maayo tang ehemplo. Maayo tang sulundon sa atong mga anak. Kay sa panahon nga kita mo badlong nila, sila mutuo na to. Sila musalig na to. Ngano man, in the first place kita kay kuan man ta. Maayo man tang sulundon nila. No? So mahimo tang epektibo nga mugiya nila. Kay ang paggiya nila, pagpanton, pagatiman, pagmatuto, pagamuma, importante samtang bata pa sila. Kay bata pa sila, matudluan pa, pwede pa siya mutuo na to. Kay kung dako na, awahin na ang tanan. Accountable ta sa mga anak na to. Kay kana sila blessing, grasya gikan sa Ginoo. So to all of the viewers right now, mga parents, kumusta ang inyong relasyon sa inyong mga anak? Kumusta ang inyong pagmatuto nila? And are you a blessing? Maayo ba mong ehemplo sa inyong mga anak? Usahay mga igsoon, bisag dili pa ka gali kayo mo tudlo sa imong anak, pero kung makita sa anak nato nga maayo kita nga pagkaamahan o inahan, wala ikasaway. Aw na magitay imperfect, magita di man ta perfect, pero kana lang ang majority makita nila nga maayo kita nga pagkainahan, pagkaginikanan ba. Mutuo gina sila nato kay mao man ilang nakita nato. Amen. So mao na igsoon, usa ka pagpahinumdom ka nato dining taknas kapunon, especially mga pastor, basin busy na kay mus ministry. Busy kay mus ministry, nabiyaan inyong family, mahinungdan yung mga anak na adik-adik na, nabisyoso na ngano man. May lang ta mo timan, may lang ta mo pahimangno sa ubang pamilya, sa mga membro na to. Pero nga tong kaugalingong mga anak, wata kabantay, kulangan day tag time nila. Mao na hinungdan nga nga adik-adik na sila. Amen. Kuan lang ba, just for awareness lang ba, pahinumdom lang ni mga lagad sa Ginoo. Ingon nga ako sa usa ka lagad sa Ginoo. Kaya ako na ning nakita, ug ako sa ning na-experience. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord sa imong kamaayo, Ginoo. Salamat Lord sa imong mensahe karon may tungod sa pagpanton, pagmatuto Ginoo sa among mga kaanakan, Ginoo. Lord God, tabangin nga taliwala sa among kabisi, Lord, muhatag jud mi quality time sa among mga anak, Ginoo. Ug labaw sa tanan, Ginoo, himo aming maayong ehemplo nga mga ginikanan. Himo aming mga maayong sulundon nga ginikanan aron tuuhan mi sa among mga anak, Ginoo.
Himo aming maayong pagkaamahan o pagkainahan, Ginoo. Role model as a parents, Lord, para mapasunod namo or mapaduol namo ang among mga anak nganha kanimo, Ginoo. Salamat nining mensahe, Ginoo. Nasayod kami nga ang mga kabatanunan ron, ang mga kabataan ron, grabe na kadautan. Apan Lord, dili na mahitabo sa among anak. Kaya ang among mga anak, Ginoo, amo nang dalhon sa tiilan nimo. Uban sa imong grasya, imong tabang, Lord God. And Lord, wala mi mahimo kung wala ikaw. Tabangi mi, Ginoo. Hallelujah. Lord God, salamat sa imong mensahe. Holy Spirit, thank you so much sa imong presensya. And Lord, this time, I continue to pray sa tanang mga nagtanaw karon, mga viewers, Lord. Sinasang dapita nga nakakita karon, Lord God, padayon kapag tagbo sa ilang panginahanglan, padayon ka, Ginoo, pagpamuhat sa ilang kinabuhi. Unsa man ilang mga problema nga giatubang karon, unsa man, Lord, ang ilang mga gihambin karon, mga kabugat, kabalaka, Ginoo, ang uban na depressed man, Ginoo. Lord God, tabangi sila, tagaigdugang kusog, pailog, tagai sila, Ginoo, kalinaw ilang unahunaw, kasing-kasing ibutang ilang sa ilang kasing-kasing karon ang paglaom nga ang tanan, Ginoo, kontrolado nimo. You are in complete control. Nga mosalig lang minimo, Ginoo. I pray, Lord God, sa tanang mga viewers karon, Lord God, unsa man ilang mga problema, tagaig solusyon, Ginoo. Tagaig, Ginoo, kasulbaran, tagaig mga pamaagi sa imong mga kanakan karon nga nagtan-aw, Lord God, nga ilan ang gihimo ang tanang pamaagi, but still the problem is there. So Lord God, mamuhat ka mo, take over ka, Ginoo. Ipabati, ipakita kanila, sundayag, ipadayag kanila, Ginoo, nga ikaw nga Diyos milagruso. And until now, even at this very moment, pwede ka makahimog milagro. Because you're the same yesterday, today, and forever. So Lord God, I pray right now, Ginoo, unsa man ang milagro nga ilahang gikinahanglan jud right at this moment. Lord, palihok ka ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon. Nabay na kinahanglan karon, Ginoo, milagro sa balatian, kaayuhan, milagro sa financial, milagro kay nangita og trabaho, Ginoo, pauswaga ang negosyo, Ginoo, and nagkinahanglan miracle for the salvation of their whole family, or kagawasan gikan sa gapos ni Satanas. Tanan, Ginoo, unsa man ilang milagro karon nga gusto, Ginoo. Lord God, right now I pray, I declare miracle in their situation in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Lord, i-bless sila, Ginoo. I-bless, Ginoo. All the works of their hands, i-bless, Lord God, panalangin in Jesus' name. So Lord God, this time among dawaton ang milagro, among ang kunon ang kadaugan, Ginoo. Ang kuno na mo uban sa pagtuo, himo alamang ming angayan kapiyalan takos, Ginoo, sa panalangin nga imong ibubo kanamo. Mao kini ang among pagampo, Amahan, among kining gipangayo, gipasalamatan daan, pinaagi sa ngalan ni Hesus nga moy among bugtong manluluwas. Amen og amen. Mabungahong hapon, mga igsoon. That's all for this afternoon. Himaya og dungog akong ibalik sa buhi nga Dios. So salamat sa inyong pagtig-uban kanako. Again, don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Ang link nasa caption ani nga live kay 30 days ra ni igsoon. Kani nga tong live automatically ma-delete ni siya. 30 days ra ang tagal. So para dili ni mawala ang nga video igsoon, ako ni siyang i-download unya akong i-upload sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Nga ang link nasa caption ni nga live. So free to subscribe. So salamat kayo. Welcome na mga new followers unya sa atong mga followers diri. I just want to encourage every followers to invite your friends to follow our page. New page na to, no? Mabungahong Kristohanon 2.0 kay ari na ta mag-live kay restricted ta sa atong page 6 before, no? So again, salamat sa inyong pakiguban kanako. Ang Dios magapanalangin kaninyo kung nagaampo kanunay katanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo, inyong mga lakang igsuon, giyahan sa Ginoo ug ihatod mo sa kadaugan, sa kalampusan, kauswagan sa inyong kinabuhi. Amen. So don't forget to share our live, igsoon. Kay nadungog niyo ang unod, igsoon. Nindot kay ni relationship between parents and their children. Need kay ni nato, igsoon. Amen. Para sa hayag nga ugma sa tong mga anak. So that's all for this afternoon. Again, ampo, amping, abante. See you next time. Basta mabakante ko. To God be all the glory. Keep safe, everyone.